Gipahigayon sa siyudad sa Bislig City ang Zero Waste Month celebration karong tuiga nga dunay tema Integrating Sustainability and Circularity into the Informal Waste Sector. Ang mong kalihukan naghiusa sa mga ahensya sa gobyerno, NGOs, mga departamento sa LGU, mga eskwelahan ug sa 24 ka barangay aron mulihok ngadto sa mas limpyo, malong tarong palibot. Kiniisip kabahin sa selebrasyon nga ang City Inro nagpasiugda og coastal clean up nga naglambigit sa mga empleyado sa mga importanteng dapit. Kini nagtutok sa paglimpyo sa mga coastal areas, drainage canal, planning brushes, draining stagnant water ug pagwagtang sa mga lamok. Kini nga kolektibong aksyon nagpasiugda sa pagpasalig sa Bislig City sa kahimsog sa kinaiyahan, pagpadayon ug kaayuhan sa publiko. In the heart of changing lives, kini si Brigada Peter Loloy Abulok sa 105.5 Brigada News FM Trento Agusan, The Music and News Authority.